Mag-adventure na po ni guys. Wala. Ingon sa insect. Pabugnaw sa iyang utok. Sot. Boy, sumok. Sanfrad lang, malakas. Bila ko na tatlo. Guys, musag kami sa mga bungtod, guys. Isa. Dalawa. Oo. Dalawa. Dalawa pa rin. Kanta talaga yung mausag ito par. Ganda ng joke. Handang masaktan. Pagbilang ko ng tatlo. Tago na kayo. Isa. Kakalimutan na kita. Isa. Dalawa. Diyan kami pupunta. Nagkatatlong kaya ako doon. Nangyari ba ba? Nagsasigirit na sa kamba ka na. Ay, nabog talaga may pulis. Sound lock. Nabog tayo may pulis. Muli Sunday no dali guys. Muli Sunday no dali. Sa una, ako ang yuta dali. Pero karon, ako. Workshop mga ka-Jemso. Yo! Ngayon na kami nagtan na namin sa Juan.
Sa Dilmar. Casa Delmar. Mahapit na may sa kalsada. Kana guys, kanang bungtod anha media pa dong guys, kanang bungtod. Kana. Oh. Are. Ah, gusto kag init. Kaloon! Kapiting! Lah, Bigla mo eh. ates. Grabe ito mo. Lah, Magber. Okay. Muna longboard semua guys. Ah. Guys, nagpaan guys. Nagpaan. Yawa, tingnan ka. Ano naman yung malipag? Oy, tapang! Oy, tapang! Naamon kita! Putang ina ka! Yeah! Init na guys. Lahat ko kayo. Katulad ko po itapang. Yang nag-video ato?
Hapit na mi guys. Kana nga buntod guys. Mulabang mi ana. Biyaan yun, Bong. Biyaan yun. Tama ka na ron. Natama ka niya na. Ginang ba sa'yo? Na. Biyaan yun. Kapoy na guys. Alin po gani. Hindi ako kaya. Kapoy na. Oh. Kapoy na ko. Nagka namin guys. Okay guys. Daw may sa banda. Mount Yolanda. Yung kabuk. Now guys, kita ng dagat dito. Right. Guys, siya guys. Unsay pangalan ni? Unsay pangalan? Regalo ka ng bukid. Bukid. Bundok. Oh, bundok. Bukid naman. Okay. Ulit na yan. Hindi niya ang direct. Ayaw ko na. Nikamang na guys. Nikamang na. Oh. Opo yan. Kapoy. Kapoy. Dalam dagat to? Oh. May barko. Yay! Ganda ng view guys. Yo. Yo, yo, yo. I'm like this. Yeah, up away. Look. Oh.
Ano yung bitin? Bigyan na ber, ato yung landa ber. Ari mali. Hmm. Guys, ang saksa sa bapat. Napoy saan tumama na? Untuk papa. Kan mo guys. Oh, may sudi. Wow. Tago, tago. Samantha. Isa lagi dapat nyarap. Ayo. Ya village. Mani Astrea Guys, Village. dapat interest kilid. Ah. Ito, ito. Sukat bang. Libo boy!
Lotro. Sinil po boy. Matug ka na ba? Madug na. Arya? Sige dito guys. Sige, tayo. Ice cream oy. Tako. Init. Aman.
Dapat iro. Hanggang may rasa. Dapot ni Bunang. Kasi iitim na ako. Puti ako ganina. Babangon tayo. Susulong tayo. Ianap ng kape ang gritis mo. Puti, ipasok na iyo. Muhay sama eh. Tayo na dito. Guys, so yan na muhay sa ligaan na. Antay sponsor. Okay raman kayo, antay sponsor. Yawan. Lights come out. The music dies. The lights come up. The music down.
Mikong. Kaya nagre-ready ako, nagkagot yan. Kabalo ka, Ber. Pagluksong na mo, nanitingog iro. Mao din, namali mo na. Ha? Pag agyan na to dito sa kuan ba na? Ang iro daw kabakdag ko kay lugnot-lugnot sa may gate ba. Ano? Uy, basik pareha ato dito sa kuan ba? Itong gibugdo. Sa Oslo ba? Oslo. Ako, di ko ba? Asa mo pati mo po nang gibuhat. Uy. Kada adlaw mo magpatupi, upaw na mo karon. Ayaw naman. Tukari dyan ba? Ano naman? Kaya Sige, ano? Giba. Giba. Ito ba? Cuma boleh mau gigit lengkung gigit
I was single one. Save! Bigyan na ber atau Yolanda ber? Ada yang balik.
Apoy santo mama na. Untuk papa. Kan guys. Wow. Aduh di banyak leko, mari kita ke soto. Cuma boleh mau gigit, lekung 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 jadi melo karena banyak leko. Jalur-jalur batu jalur. Pasai ke besaran, lekong so skidi, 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 skidi. I was single word.